Guys, sa habagatan guys, makita na nato ang hello guys, magbuntag. Kini inyong son si Ibul anong dako guys. Niabot yun ang time guys nga dili na ko makatrabaho tungod kay tingali ang akong kamot tungod sa hago. Nasuban sa tubig guys ni hubag. So ni undang sa ko trabaho pukot guys kay panahon natin ngayon nagsugo ani. Hello guys, good morning. Ato makita guys ang habagatan nga nangudlot na. So sa ato pa guys nga dili madugay mo abot na jud ang habagat. Og mao na jud ni Kalbaryos mga mananagat guys ang pag-abot sa maong panahon guys. Daghan ani ang malipay, daghan sab ani ang magguol tungod kay magbuhagay naman ang daghang tubig. Magbaha na po ning among lugar ani guys sa dili madugay. Sa magbuuma guys ikalipay jud nila kung adunay ulan kay ang ilahang pananaw makainom naman og tubig. Daghan jud nangandoy nga mag-uuma ani guys. Og ingon man ang mga mananagat guys, mag-uol na pod kay timbitay na po ni luwag basta ting habagat. Pero usahay pod guys, kalipay pod namo kung dunay habagat kay murag ang amo apong pagpanagat nga standby. Pagbalik na pod namo ani guys, pagpanagat murag duna na daghang pong grasya kay mudasog na mo pod ang daghang isda ani guys paglurang sa habagat. Kay matod pas mga mananagat guys, kung ang habagat makabuhilo na, kung mulinaw gani kuno patag kayo ang dagat. Nindot kayo ang dagat kuno guys kung human habagata. Kay plansado jud. Why bawd nga mo wa na kayo bawd guys, linaw na kayo basta linaw sa habagat. Dili po kalikayan guys kung maghangin-hangin o galing. Doon nagigihapoy managat guys kay di man pareho god na may managat hinog hangin na apoy managat o dili pud hangin. Kay matod pa guys kung hangin kuno mo gawas ang duot sa isda sama ani mga panagata Ang kajagkag ni guys ang ilang giapas mangsi ani. Ani as tungod ra ang isda ani guys bisag gabawd-bawd. Ani na mo kuha ang mga paon ani guys nining panagata. Bisan og magbawd-bawd dagko man kay ilang sakayan mao na nga magpatuyang sila pagpangnagat guys. Kay mao ra man po ni ilang serbisyo pagpanagat aning daplin ray noon po ni guys dili ni laod. Pero bisan na bisag daplin
Kay tungod kay pukot ang ilang gigamit, hadlok og kanang malimin sila guys sa pag-abot sa dagkong balod. Hadlok po na ilang panagata guys. Panahon sa bagat guys, kami po mga residensya ning Daplin guys. Magkabuang-buang na pod mi ani hikling ug asa na pod mi ani unsaon na po namo pagpahilon ang among mga butang ani guys kay sigurado abton man jud des dagat. Ipanungtong-tungtong na po namo guys og mga lamisa, bangko ug aron masiguro gyud namo nga amo ang mga butang nga dili gyud mabasa kay abton man gyud dinhi napita guys ang dagat. Musod ading kanaw. Mao po'y nakapait na mo guys. So, namuyo mi aning bye-bye. Dagat ra gud ang panahon na among bantayan ani guys kay aron makapangandam jud mig usag-usa. April pa karon guys pero ato nang makita ang nangutlot ang habagat guys. So sayo-sayo jud ni kaayo mo abot ang habagat aning among lugar guys. Kay nagpakita naman signal nga moabot na jud sa di madugay ang habagat. Muna nagi pangayo sa katawhan guys kay ang among basakan dinhi aran nagadyong inita nang liki nagyuta guys. Luoy na kaayo ang mag-uuma. Sige naman siya pangudlot guys. Kasagaran gyud sa habagat guys mga June, July, karon April pa, May. Basta kay kung karong buwan na guys, sige na panag-o mo. Mamasin jud ta ani guys ug matagaan jud ta og ulan. Kay tungod og alang sa mga mag-uuma guys, kay apektado baya ta. Kay naata nagsalig sa mga mag-uuma ko ikang di mag-uma guys. Di jud ta mabuhi. A few moments later. Amo ni among mga pangita guys. Palangri og pukot. Hello guys, magbuntag. Kini inyong suon si Ibol anong dako guys. Niabot yun ang time guys nga dili na ko makatrabaho tungod kay tingali ang akong kamot tungod sa hago. Nasuban sa tubig guys ni hubag. So niundang sa akong trabaho og pukot guys kay panahon natin ngayon nagsugo ani nga ang akong pagtrabaho iundang usa kay saan man nihubag naman ng ato ang kamot sa muna tong paningkamot guys kay aron mahuman jud ni ato ang trabahong pukot. So gaguan ni guys kay giingon ko na nga nangudlot na pod ag habagatan. Moabot na pod ang tubig sa moang area guys. So dako jud kaya kung kabalaka guys. Mao na nga sige lang mag-ampot ta. Total muhunas man, mutaob muhunas. Nya ang bunbun sad guys, naawa. Mag-ampol lang gihapon ta ani guys nga ang bunbon di jud laktod mawala.
O gingon mo guys, pasensya na mo sa ako ang mga videos karon kay ang akong gipasulabi karong si manahon na guys ang pag atiman sa among mga inadlaw-adlaw nga mga buhaton. Mo na nga dili mi kalakaw-lakaw og layo guys pag panguha og mga views. So manghinaot lang ko guys nga mosabot mo og kini inyong igsuon. Sa sunod higayon guys, maningkamot mo nga makalakaw og layo para makahatag mig lingaw alang kaninyo. So ako mo yun guys, salamat sa inyong pagsunod kanako og ingon man ngadto sa akong mga viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Salamat kaninyong tanan. Ako mo ingon, bye-bye.